Hi, ako si John. Usa ka habal-habal driver nga gustong mahimong vlogger. Ana sila lisod. Labi nag wala kay kwarta. Nga wala kay influencer nga kaila. Kay walay mo tabang sa imuha para mo grow ka. Tinood. Grabe ka lisod ang magsugod sa wala. Kanang magsugod ka nga wala kay budget, wala kay gamit, nagubaon ba gud ang cellphone. Grabe ka sinyalan pa sa akong asawa. Wah, pero bitaw kana laging na ako'y pangandoy. Kinahanglan jud ko mo make og move mong ako ang gisugdan ug akong gisalig sa kahitasan nga unta akong mga puhon mahimog finally inigabot sa panahon. Kaya na sila bahalag magkamang, ang importante ni abante. Mong tara uban niko sa akong mga pangandoy nga gikan sa piso-piso unta mahimo ug moabot sa libo-libo. Daghang salamat unta ginyo akong suportaran. Mwah.